The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, diyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sige po, no? Uban yapon ang inyong alagad nga si Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Sige po, no? Dili yun natong kalimtan kining mga atong mga igsuon o mga kasama nato nga dili yun mawala, no? Niining atong programa. Kay kung wala ni sila, wala yun tulumanon. Nga mahimo nato. Ang atong mga amigo, kasama, mga igsuon sa technical side, no? Si igsuon Danny Luot, no? Sa technical side. O si Tax Expedito Ilumba, no? Maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo, kaninyo, no? Tax, ugdan, o gusab sa gawas, ang atong igsuon pod nga nagbantay ning atong estasyon, si igsuon Rinaldo, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kanimo, uban na sa iyang kauban pod nga ka-off duty, rong orasa, no? Si igsuon Rodrigo Espinosa, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kaninyo, o sa atong mga fans club po nga pinaguluhan ni Nanay Corazon Balansag, Nay, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo. O usab, no, sa atong station manager nga nangulog yun din, no, sa atong istasyon sa RMN Dipolog, kasamang Edgar Dagumo, maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo, ug si Nanay Bibitano, ang atong magugihon kayong contributor din sa maong istasyon, ay maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo, no, sa imong pamilya.
O sa tanan, no, nga wa na ko mahinganli, ang kinahanglan unta nga atong i-great. Pero akong ipauhi ning pinakabugat kaayong greeting karong adlaw, no, ang natauhan sa atong simbahan, no. Happy Pentecost Sunday kanatong tanan, no. Sa Facebook akong gi-post yun, no, sa atong timeline. Una yun natong pag-open sa atong Facebook kaganina sa balay ni Greta, no, sa tanang naglantaw sa Facebook atong gibutang happy 1984th birthday Roman Catholic Church, no, ika 1984 nasa atong simbahan, no? Simbahan Romano Katoliko ang tinuod nga simbahan, no, o iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Hinoon very controversial ni nga punto o issue alang sa atong mga igsuon nga labi na gyud sa mga nahimulag kay dili man gyud sila mutuo nga kining simbahan nga gitukod ni Kristo mao ning simbahan nga Katoliko. Sa miaging Domingo akong gisaad nga atong ipadayon tong paghisgot may labot na sa mga iconography, no, yung mga imahin sa atong simbahan. Uban na diana ang veneration, pagtahod na ining mga butanga. Ato gihapon ang ipadayon ron, pero unahon sa nato ning pagtimbaya gyud sa birthday sa atong simbahan nga Katoliko. No, usbo na ko, Happy Pentecost Sunday, kanatong tanan. O Happy Birthday Roman Catholic Church. Ika 1984, no, asa man tagasugod og gihap-an na sa 33 AD, kay 33 AD man na sugdan ni Kristo kining iglesia ha. Now, ato ni siyang pasiunhan o sugdan sa usa ka pagpahinumdom ngano nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga kinahanglan gyud dili ta mahibong niining iyang mga marka ba, iyang mga ilhanan nga gi-opisyal pagdeklara niadtong First Vatican Council 1870, no, kana bang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay usama na igod sa malagmit yun ang anaa sa huna-huna sa atong mga igsuong nahimuwag. Nga sagoy pagka tinuuraan ng simbahang Katoliko nga sa ngalan pa lang wala man sa Biblia. Di ba sa mga debate nga gikaatubang sa mga tigpandalipod sa pagtuong Katoliko kon mga Catholic faith defenders sa mga debate nga ilang gikaatubang labi na yun ning Iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo kanang ilang mga debater dili gyud mawala ng ini-cross examination na gani kanang pangutana nga asa mabasa kanang inyong ngalan sa Iglesia Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Basahon sa usa lang yun ka bersikulo. Muna, di ba? Kung tinuod ng Katoliko, para sa amo, foul na. Kay ngalan pa lang, wa na sa Biblia. Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hinumdum ko atong debate sa Bohol. Nga gi-representahan sa ako pong kauban sa pandalipod sa pagtuo sa Usamis, si Brother Wendell Talibong, nga nakigatubang og debate dito sa Bohol, sa Tagbilaran, nga gikutlo ni Brad Wendell sa pagpangutana gyud sa mga pangutana asa mabasa sa Biblia ay kanang pangalan sa iglesia, no? Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya gikutlo ni Brad Wendell Talibong atong kauban nga nagbase sa Usamis usapod ka announcer sa DXDD. Kung magkapaminaw si Brad Wendell ani pasilo ako Brad Wendell nga naisgutan kanako. Okay. Maayong Pentecost Sunday,
kaninyo diha, no? Sa usamis po, no? Nga makadungog aning atong tulumanon. Usban ako, pasaylo ako, Brad Windel, no? Nga naisgutan ako imong pangalan karon sa atong tulumanon kay muhaom po ni sa kinibang atong unang hisgutan karon ni ining atong pagsaulog sa Pentecost Sunday. Kay very relevant kay ini, no? Nga naman. Kay mo tumawag yun ang pangutanaha kung tinuod ning Katoliko di kanang iyang pangalan mabasa yun sa Biblia niya kay di man kabasa sa Biblia ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Niya ako sang hisgutan tong nahitabong debate dito sa Tagbilaran. Nga gikutlo ni Brad Windel ang Mateo 16:18 sa hubad nga confraternity nga version sa Biblia. Confraternity. Kanya kining confraternity good nga version sa Biblia adunay sa akong nahibaw-an duha ka edition. Naay edition nga kanang description nga Santa Katolika Roman Catholic Church, no? The Holy Roman Catholic Church kana gibutang sa maong tudling. Okay, naay hubad sa Biblia duha akong nahibaw-an no? Si Attorney Abbas naapod siya hubad sa Biblia nga naagyon naagyon ang mabasa ng mga pulong Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Si Brad Windel naapod siya hubad sa Biblia ngayon, nana. Kunya kay ang debate God, wala man gibawal mo gamit og bisan unsa nga hubad sa Biblia. Wala gibawal sa ato pa bisan unsa nga hubad sa Biblia pwedeng gawion. Moto nga si Brad Windel pagpangutana ni Ramil Parba, debater sa Iglesia ni Cristo, asa mabasa kanang pangalan nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Well, ang debate wala man magdili sa paggamit sa bisan unsang hubad sa Biblia. Mao na nga gikutlo ni Brad Windel tong hubad nga confraternity katong edition nga naaniya nga mabasa gyud ng Roman Catholic Church. Dayon mi ribat si Ramil Parba nga limbong na, deception na, gi-tampered na, kanang gi-insert kuno dito, manabang Biblia ba nga gi-erase ka dito, din gi-usab, gi-doktoran ba? Muna ipasangil. In fact, naamang galit ng video sa YouTube kanang komentary sa Iglesia ni Cristo. Nga si Brad Windel, gipasangilan nga ng limbong kuno. Maumangani nga naghimo po kong programa ani sa una pa pag-defense sa ni Brad Windel nga wala siya maglimbong kay tinuod dito nga naagi hubad sa Biblia nga ingon ana. Hinoon sa original gyud kung mubasa ta sa Greek kanang kung mubasa ta sa literal translation adili gana mabasa ng mga pulungan, no? Kanang kung ingon kag sa literal gyud dili gana mabasa ng description na. No? Kay kana nga description na awahin naman na create na porma, no? Nga maoy gibutang sa naghubad ana diha. Probably ang naghubad pud atong Biblia nga gigamit ni Windel Katoliko pud. Kay nagtuo man siya nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo na ilan na ni sa mga timaan nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na nga iyang gibutang dito kay ang iyang hubad God sa Biblia kana man gitawag dynamic translation sa Biblia. Kana bang mga paraphrasing dili man na kuan wala man nagibawal ng kanang paraphrasing dynamic translation nga kung unsay imong nasabtan sa maong teksto imong ibutang diha nga imong iklaro ba. Imong iklaro, imong ibutang diha. Of course, doon na po kayo gibasihan, ana. Pero katong klasya sa hubad dynamic, pero dili ito ingon nga gitampered, kaya gihubad sa Biblia nga ingon, ana. Kay, kung ang debate, nagdili pa sa paggamit og bisan unsang hubad, mahimong makatarunganon ilang komentaryo. Nga, nasayob si Windel nga nung iyatong gigamit. No? Pero kay ang debate, gikasabutan, bisang unsang hubad sa Biblia, pwede mang gawion. So, may kagawasan si Brother Windel sa paggamit atong bersyon sa Biblia. Nga nabasa yun niya, pero pag-react sa debater sa Iglesia ni Cristo, ingon man limbong, gitampered na, giusab na. Okay. Pero, si Windel, magingon na, dili, debate ko na, no? Debate ka na, bantay ka nga, di ka makuhan. So, mauna nga,
atong iklaro po din alang po atong nakabalo sa maong isyo. Matubag po nato, matagaan po katinawan nga wala maglimbong si Brad Windel kay ang debate wala magdili sa paggamit og bisan unsang hubad sa Biblia. Pero kung moingon ta nga kung ibase nato sa Greek, for example, Koine Greek, kung hubaron literal, adili gud po na mabasa. Kay ang gigamit ni Brad Windel, dili man to literal. Dynamic man to, translation. O kanang paraphrasing, translation. Bisan gani ang Iglesia ni Cristo, mugamit man po na silang mga paraphrasing nga hubad sa Biblia. In fact, kung magdebate gani o bisan sa ilang mga programa, mugamit man sila lain-laing hubad sa Biblia po. Di ba? Dili man kay usara man ka versions Biblia nga ilang gawiyon. Oo na ba? So, sa ilang baruganan palang daan, makaingon ta nga si Brad Windel wa masayop kung gigamit niya itong klasiha sa hubad sa Biblia. Kaya bisan unsang hubad mas Biblia. Bisan unsang hubad sa Biblia. Pero kung moingon kag sa literal translation, amo yun ta sa baruganan sa Iglesia ni Cristo nga wala to. Kung mubase ta sa literal, pero sa dynamic o paraphrasing nga Biblia, naagi mabasa na. Di ba? So, dili to siya limbong. Dili to siya limbong. Nakaroon, dirita sa kinibang pag-hisgot, kung ano nga na Iglesia Katolika, Apostolika, Romana man ang Iglesia gitukod ni Kristo. Hinaon sa mga niagi na akong programa, ako naman yung nahisgutan. No? Kaya kung mubasa kag Biblia, ang mga description nga gihatag, for example, ni San Pablo, maura man ng, example, Iglesia sa Diyos. Sa 1 Corinto 1:2. Kung moadto po ka sa 1 Corinto 14:33, iya pong gihulagway ang Iglesia, gitawag niya og Iglesia sa mga santos o Iglesia sa mga balaan. Dayon pag-abot sa Corinto, gitawag pog Iglesia sa Corinto. Gidescribe og asa dapit nga abot ang Iglesia. Iglesia sa Thessalonica. Dayon si Pedro gani sa iyang suwat diya, sa unang suwat pa niya, 1 Pedro 2:9, ang Iglesia o katawhan ni Kristo, gihulagway po niya nga mga chosen people o pinili. Chosen people o chosen nation, piniling nasod. Lain-lain ang description ni Paul, ni San Pablo. Kay wala man pod gibawal pod ni Kristo ang pag-describe og lain-lain nga description sa iglesia ang gitukod ni Kristo. So mahimong tawag og iglesia sa Dios kay iya man sa Dios o niya Dios man pod si Kristo, mahimong tawagon pod og iglesia ni Kristo kung atong i-proper name ng Roma 16:16, kung atong proper name ng Roma 16:16 nga mga iglesia ni Kristo, ato bang i-capitalize, iglesia ni Kristo, mahimo pong tawagon na kay si Kristo man ang gatukod, so pwede pong tawag og iglesia ni Kristo, pero dili kay kanara ang description. Mahimong tawagon sa ngalan jud sa Dios, iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo. Pero dili ni siya lain-lain nga iglesia ha usara. Kay naa sa Juan 10:16, usa ka panon o usa ka bundok o usa ka iglesia ubos sa usa ka magbalantay. Nya kining usa ka iglesia gihulagway ni Pablo og lain-lain. Nganong gihulagway man ni Pablo sa lain-lain tungod kay naa man pud God sa Jeremias 31:21 nga ang dalan butangan og mga ilhanan sa tuba butangag mga description. Di ba? Nya kinsa man ang dalan? Ang personal nga dalan gyud mao si Kristo. Okay, si Kristo mao man ang dalan paingon sa Amahan. Si Kristo mao ang dalan. Pero kay ang iyang iglesia matud pa ni Pablo gitawag man pod og lawas ni Kristo, body of Christ, mao na nga mahimo pong ingno nato nga ang iglesia o simbahan dalan pod. Kay lawas man ni Kristo ang iglesia. Nya naa manggalit na gipasabot pod sa buhat 24:14 nga ang iglesia o katawhan sa Dios gitawag og dalan. Nya sa Jeremias 31:21 iingon nga butangag ilhanan o description ang dalan.
nganong butangan magdeskripsyon. Tungod kay parang dili ka mawala. Kay pares ra kung nagmuagi ka anang usa ka dalan nga maopay pag-agi nimo, unya mabalaka ka kung makabalik pa ba ka sa imong gigikanan, nya kay daghan mang dalan diha ga cross nya. Ngayon ka nga makauli pa ba ka kuan ni nga pagkadaghan ra mang dalan ani, limot pa lang kog asa ko nag-agi. Mao na nga parang di ka mawala. Butangan nimo og description, butangan nimo og ilhanan. Parang di ka mawala. Ingon na pod ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nga butang mga ilhanan, parang di ka mawala. Kay kung magsalig ra kag iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, na ang mga tao kay bisan kinsa pwede man mo gamit og ngalan nga kanang naas Biblia o nya dili si Kristo mo gitukod. Para sa nang kwarta, no? Kining kwarta, ug magsalig ra ka sa name tag, pananglit, 500 peso bill. Magsalig ra kag name tag, na mahimong makadawat ka og kwarta, inig sensilyo, makadawag kag fake. Nya kining fake ra ba, mao ang name tag. 500 pod marka. Mao pod gani ang kolor. Na, unsao man nimo pagtino, unsao man ato pagtino nga kanang atong gihawiran nga kwarta, dili fake. Nga sakto ra bag name tag. Na, atong sayron og unsa ang mga description, unsa ang mga ilhanan sa matuod nga kwarta. Mao na. So kini pong pagtukoy o pag pinpoint o pagpangita nato sa matuod nga iglesia, buot ipasabot nga dili din ta motuo basta gadalas ngalan. Ato sang sayron ang iyang mga description, ang iyang mga ilhanan. Kaya kung makahibalo na ta, makahibalo po ta kung sa'y fake, kung sa'y dili tinood, o kung sa'y tinood. Di ba? Oo. Mauna nga, kining iglesyang gitukod ni Kristo, tinood nga, si Pablo iyan ang gi-describe nga iglesia ni Kristo, Roma 16:16, iya pong gi-describe ni nga chosen people o chosen nation sa 1 Pedro 2:9, piniling nasod. Pero, kini ato sang isgutan gamay ning piniling nasod na kay naara ba ko'y debate no kung madayon puhon atong ipahibalo po na ko'y debate nga ato bangon puhon karong umaabot nga Domingo dili karon ha sunod pa Domingo na ako'y debate nga ato bangon nga ang atong kaatbang miyembro sa piniling nasod ato man na sila mga amigo si Brad Douglas no karong umaabot nga Domingo. So atangin ninyo no kung gusto mo maminaw sa among debate no sa atong higala nga si Brad Douglas sa piniling nasod. So ato lang ning isgutan pod gamay no kay parang makahibalo pod mo no sa among debate karong Domingo mga alauna no sa sangka sa katarungan. Mo ni example no. Pag ingog piniling nasod usa na siya sa description sa iglesyang gitukod ni Kristo kay mayong katawhan ni Kristo mga pinili man na. So mahimong tawgon pog pinili. Pero ako lang ning ipahibaw ninyo nga dili tanang magdaan ng ngalang pinili tinuod. Di ba? Kay posible man nga gigamit ra ang ngalan nga nas Biblia pero dili Hesus Kristo mo gitukod ng iglesia. Paras anang kang Felix Manalo. Si Felix Manalo mo gitukod pero ngalan ni Kristo. Usay makaingon ko I hope nga di lang pud siguro malain ang SEC, Securities and Exchange Commission, pero okay ra siguro sa balaod. Pero para nako kinigong Securities and Exchange Commission, usa ni siya sa hinungdan nganong kinibang ang mga tao mawala sa passing ba sa unsa gyud ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo kaysa Securities and Exchange Commission wala man ibawal ng bisag unsang ngalan nimo. Ingalan. Oo. Etan. Ako magtukod kog laing pondok ngalan na kog iglesia sa Dios. Basta kay wala lay nagkapariha ana nga na-rehistro, pwede na nila i-allow. Pero mao lagi kung magkaparehas, aming pangitag lain kay naanay nagamit ana. Ana man ang Securities and Exchange Commission na amang gali magkasuhanay ana kanang magparehas og ngalan din. dayon i-prove din kinsa nakauna. Kay kinsa nakauna gamit anang ngalan siya na siya gyud may makagamit ana. Mo bitaw nang kang Ilisoriano gausab-usab ng ngalan siyang iglesia. Kaya agi anang maparehas di musugot ang kuan unsa dia
So mao na nga mag-usog-usog. Kanang ma-approve sa Securities and Exchange Commission. Pero ang akong komentaryo gud ana nga kung dili nato kuanon ba? Kanabang basagda nato ang mga tao nga ilang katungod nga mungalan bisag unsa. Sa ato pa mulutaw nga posible gyud nga na ay iglesia nga matukod nga dili si Kristo mo igatukod pero ang ngalan nga nas Biblia. Di ba meaning ang mga tao mo ni hinungdan nga malibog kay asa may tinuod anino nga pananglid ka ng iglesia ni Kristo o Church of Christ pagkadagang gadala na. Pero lain-laing bundok. Na ay Mormons, gamit ang ngalan nga Church of Christ. Ang Protestante, no? United Church of Christ, gagamit po na. Napoy Church of Christ kato ni Campbell nga nagtuo nga Diyos si Kristo. Kay kining atong Church of Christ nga made in the Philippines, dili man mo tuo nga Diyos si Kristo. So, parehas og ngalan, pero dili parehas og pagtulunan. Di ba? Unya, kung magisgot nagtinuod nga simbahan, usa ra may pagtulunan na, no? Usa ka pagtuo. Usa ka bunyag na sa Episo 4 hangtod 5. Muna nga, pasiuna lang nato po ni nga daan, no? Kung naminaw si Brad Douglas, usa po ni siya atong ipangutana o niya sa among debate, no? Usa man ka pagtuo. Unya, kay sa ilarabang baruganan, bisan unsa og relihiyon, okira. Usara ko na gihapon. Mo ni usa sa akong ipangutana o niya sa among debate, no? Nga kung tanan pundok puros tinuod na unsaon pagkatuman anang usa ka pagtuo. Pananglit kami. Katoliko tuo mi nga Dios si Kristo, nya ang Iglesia ni Kristo di mamtuan na nya usa din na kapagtuo. Okay. Sumpaki man na. So usa na ni sa cross-examine na to sa piniling nasod, no? So, mauna no mga igsuon. Galain-lain ang description nga gihulagway ni Pablo sa iglesia. Pero nga no man nga, ang iglesia ang gitukod ni Kristo na ilaman ni siya ron nga iglesia katolika, apostolika, romana. Okay, ingon na kay, nahinumdumang ko, diya sa plaza, ako ning, pasiunhan ako og ingon na nga, anggulo no sa pagpaliwanag. Kining pagtawag gud sa iglesia nag-undergo o ni agi ni siya og pag-develop, pag-uswag ba. Unsa man ang pag-uswag nga but pasabot nga niadto mo to siya description. Pero pag abot sa panahon nadugangan niyang description. Nya kininom do magkukudes plaza nga asa mabasa kanang pulong Katoliko das Biblia. Pulong Katoliko das Biblia. Na ang akong tubag, giingnan po siya nako nga asa mabasa kanang imong ngalan sa Biblia. Ay, yun siya dili pag yun kay uwahin naman ni na namugna ning kiningalanan nako di wala gani sa Biblia. Mao po na akong tubag nimo. Kanang pulong o description good nga Katoliko ang unang gitan-aw sa history nga unang migamit ana si Obispo Ignacio. Katong iyang sulat sa mga taga-Smyrnians niya itong 110 o 107, around 107 to 110 AD. Sa sulat ni Obispo Ignacio, unang nakita ng description nga Catholic. Siya may unang migamit anang ngalana. Na nakita na kanang iyang basahon niya itong 110 AD. So makaingon ka nga, unsaong pagkakitaan ng pulong Katoliko gyud nga litra por litra, nga ang unang migamit ana nabasa na sa basahon man ni Obispo Ignacio. Kanang description na iyan ang gigamit sa pagtawag sa iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. Kaya kung moana kas Biblia lain-lain ang term magigamit. Na ay mabasa pero dili gyud exactly gyud Catholic. Pero ang iyang tukbang na ay mabasa. For example, kanang sa Buhat 9:31. Kung nakay Griego nga Biblia diha, mabasa ng Griego nga Ecclesia Catholes o Catoles. Dili gyud Catholic, pero mauray but pasabot ana. Kay Catholic means universal o for all nations.
Kay kung ato yung iningleson ng Ecclesia Catholis kanang sa buhat 9:31, church throughout all. Iglesia nga alang sa tibuok kalibutan, for all nations. So mao na. Og hubad-hubaron sabton mabasa sa Biblia. Pero kana yung word nga Catholic, adi ta kabasa litra po litra dayon dito sa Biblia ana. Pero ang iyang tukbang, ang iyang buot ipasabot naa sa Biblia. Now, kung atong i-appeal ning description nga santa, okay, ano man, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unahon na to ning santa, holy. Anaan as Biblia. Katong sa unang Korinto 14:33, katong gihinganlan ni Pablo o gidescribe ni Pablo og iglesia sa mga balaan o iglesia sa mga santos. So kanang santa na as Biblia. Okay. Sa 1 Korinto 14:33. Then kining Catholic, sa ako nang giingon, ang unang migamit ani base sa pagbasa-basa na to, si Obispo Ignacio. Iyan ning gihingalan sa Iglesia Rapod nga gitukod ni Kristo. Diyan, dapat mangutana ta nganong mao na gigamit ni Obispo Ignacio. Simple ra kaayong tubag. Kay mao na gusto ni Kristo ingalan sa Iglesia. Itawag. Asa man na mabasa? Sa Marcos 11:17. Katubang niingon ba si Kristo ba? Nga, di ba nasuwat man na nga ang akong balay o my house shall be called of all nations, no, sa King James, napayuban translation nga, for all nations. Ang akong balay pagkatawgon og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Although, kini double meaning ning balay. Kay mayong ikag balay, mahimong sabton og building. Kay ang aktual yun dito nga gitumbok ni Kristo katumang templo. Balay alampuanan mo na, balay sa pagampo. Pero kung ayuhon ni mong tuon ang Biblia, kanang balay, mahimo pong sabton og church nga katawhan. Iglesia na sa 1 Timoteo 3:15. Nga ang balay sa Dios mao ang iglesia sa Dios o simbahan sa Dios. Di ba? So mao na ang application anang house, balay, mahimong tawgon og katawhan, pras bitawan ng 1 Pedro 2:9 nga ang katawhan itawag og chosen people. Di naapoy hubad nga chosen nation. So mahimong tawgon ang simbahan og kanang lugar o nation o nasod, may pong tawgon og katawhan. Mo na nga, interchangeable lang mo ingon tag chosen nation o chosen people. Maora na. Okay. So, chosen nation, chosen people, maora ang gitumbog ana. Di ba? So, ingon si Kristo nga, hinganlan og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Kung atong isgutan ng balay sa pagampo, ang gitumbog ana building. Di ba? Ang katawhan, mahimo pong tawgon og katawhan sa pagampo. Di ba? Okay, mayong ikag building mo na balay sa pagampo. Mayong pong kag katawhan, pwede man pong ingno na to nga katawhan sa pagampo. Di ba? Kay ang katawhan ni Kristo alang-alag dili magampo. Di ba? So kung naay simbahan o balay sa pagampo, naapoy katawhan sa pagampo. Kay unsaon man ang balay sa pagampo o gulay mga taong magampo. Di ba? Kay nakinumdum ko sa plaza ni natoy ni komentaryo nako nga gipasabot ana ni Kristo biritas ko an raman tao raman. Building raman, balay sa pagampo. Ingko dili oy. Usa na. Kisa may magampo das balay, di ba tao? Muna nga. Pwede na to ng sabton nga balay sa pagampo o building sa pagampo o katawhan sa pagampo. Kaya kana laging balay, mahimong sabton og building, mahimong pong sabton og katawhan. Kaya lang mga tao dili magampo. Basta ilo ako kung naay mamino nga dili ganahan galing mahimuot gali ko kanang katawa ko. Okay, lisod mong good pod mag kana bang tapigan ako akong gibati. Pagkaroon ingno na po na, no?
So dili maayo ng pagkauring nun sa Biblia, hypocrite tawag ana. O di ba? So kung nahimuot ko makatawag yun ko. Pero lahi akong pasabot ana dili kay nang yamid ta. Ha? Himuot lang, di man daw ta nang mahimuot. Gawas og katawag ka kay imong nakaminos ka sa imong kaistorya kana murag dili maayo. Pero kung nagkatawag ka kay nahimuot lang ka, dili na siya sala. Ha? Muna kay ako po ning gisgutan kay naa daytoy ng komentaryo no sa atong style sa programa nganong naay mga panahon nga mahimuot ta mo katawa ta. So inana gyud ko kay lisod pod og hypocrite ko nga nahimuot ko nya di na ko i-express akong pagkahimuot, no? Pero bawas-bawasan ako kung mahimo. Kay ma-misinterpret ba nga? Ma-misinterpret ninyo. So mao na nga unsay giingon ni Kristo, tawgon og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. So, mao ni nahuna-hunaan ni Obispo Ignacio. Kay mao man ni gusto ni Kristo nga ngalan, kanang alang sa tanang kanasuran. Pero iya lang gi-shortcut og pulong nga Catholic. Di man daotan mag-shortcut. Kay kung mani ka sa King James, of all nations man, o for all nations, dayon, kung hubaron ni sa kapulong, pwede na daw sabton og universal. Gani, no? Abi ninyo mga tinahod nga tigpaminaw. Ako naman yung naisgutan si Miyagi nga. Kini bang pagsupak nila ba sa description nga Catholic? Daghang ni supak ani kay kung mudawat kog kag Catholic but pasabot, dili ka mohawa sa Katoliko. So, unsaon nila pag-justify nga dili na maon ng Katoliko, ila pong i-appeal og salindot og supak kanang description nga Katoliko, di ba? For example, Iglesia ni Cristo, sige, supak-supak, ana. Oh? Pero, ang meaning, ana, ilang gibuhat. Unsa may but pasabot anang Katoliko, nga kanang mulukop sa tibuok kalibutan. Kanang dili lang kay mo focus lang sa usa ka lugar. Kay ang simbahan ni Cristo, God, ang iyang mga pagtulunan, ipakailap man sa tibuok nasod. So, mao na nature, kinaiya sa Iglesia ni Cristong tinuod mo kailap. Unya, ang mga Iglesia ni Cristo, supako nila ng description nga Katoliko, pero ang kahulugan ana, ang buot ipasabot ana, ilang gibuhat nga naman. Kaya unsa may hinungdan anang magsangyaw-sangyaw sila sa radyo, sa TV, parang daghang mutuo nila. Parang matibuok kalibutan po sila. Di ba mo ni atong komentaryo sa Iglesia ni Cristo, supak-supak sila sa pulong nga ang buot ipasabot ilang gibuhat. Mura bag kana bang ginikanan ba nga iyang gibadlong iyang anak o iyang gipahimangnuan iyang anak-nak? Ayaw gyud pag badlongon. Ayaw gyud pag hubog-hubog. Kay wa gyud ayo na. Unya siyang gasulti, lasinggiro, palahubog, dayon way ayo nga pagkaamahan. Oh. Iyang giingnan iyang anak nga, nak pag binutan gyud niya siya dili buutan. Ura ginana ba? Ngano ako nang gigamit nga example kay mao man ning nahitabo. Sa mga debate, ilang supako ng description nga Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo. Nga ang buot ipasabot, ilang gibuhat. Kaya sa mahinungdan anang magsangyaw-sangyaw sila, maadto sila sa Amerika, maadto sila sa Alemania, naabot na gali na sila sa Roma pod. Di ba? So, kung buot sabton, Katolika na pod sila ron. Kay nilakop naman pod sila. Munay, sa may matawag na to ng mga tao nga ingon ana nga supak-supak sa pulong nga ang buot ipasabot ilang gibuhat. Mo manggaling nang wala mo kabantay mga igsoon. Pero saning ang dating daan supako nila ng Katoliko. Pero si Eli Soriano iya biyang gipakapinan na og international ng iyang ngalan sa iyang iglesia ron, Church of God International. Kanang international, dili ba na sinonimo sa pulong Katoliko? International. Oh. Nga namang ilang gisumpayan. Nga, kung anhi gitas Biblia, wala man na sumpahi. Ingon naman, Church of God. Oh, Church of God ra. Pero gisumpayan nila international. Oh. Kining Katoliko, luoy gyud kaayo. Kung magpakapin gani ang Katoliko, sawayon. Pero sila okay rang kapin-kapin. Di ba? Mo himuot ko, magkatawag yung ko, basta iluwa lang yung ko. Yan naman kay, mahimuot magigit putaan ng Katoliko gani, basta kapinan lang gamay o daghan, may nga musok, mulain din sila, gikapinan ng Biblia sa Katoliko. Kapinan lagi, pero
Unsa may gipasabot dihang dili kapinan. Oo. Kay dili man pud tanang butang dili pwede pakapinan kay kanang kwarta na to sa bangko mahimo mang pakapinan punan. So may gali nang naikapin para magkapanghatag ta. Kanang mga balaod na to disciplinary law, pwede man ta magdugang og mga disciplinary law. O ano mga pag-ampo na to. Dugang naman na. Bisag ka ng mga dili katoliko, ka na ilang pag-ampo, dugang naman na. Addition naman na, kaya wala sa Biblia. Di ba? Yung katoliko, kung mag-ampo, wala sa Biblia, kay ampo god. Oo. Sa to pa, dugang na to. Kanya sila kay naapay pag-ampo nga was Biblia. May pang katoliko, kay naapay pag-ampo nga naa sa Biblia, plus anang Lord's Prayer. O kanang lituko ng Santa Maria, puno sa grasya. Ang anghel may unang namulong na, di ba? Pero kanang mga dili katoliko kay bawal man sa ilan ng memorized prayer. So ato pa kay bawal ang memorized prayer sa ila, sa ato pa ilang mga pastor kung mag-ampo wala sa Biblia. Di puno pod. Oh. Di ba? Tanawa na mag-ampo ng pastor kanang ministro, tanawag kanang iyang gipanglitok carbon copy ba nga makutlo diya sa Biblia, di ba wala, di ba? Inventor po na niya. Di mo na daotan po noon. Kanang personal prayer. Pero wala na sa Biblia. Ya, pwede ba po na itong ingnon nga, dili to maayo, kay dugang na to, kay wala sa Biblia. Katong pag-ampo sa pastor, dili. Kay katong giingon sa Biblia nga, ayaw ninyong dugangin na, lahi man ipasabot ato, dili man pag-ampo, dili man balao, dili man mga kostumbre, dili man pista, ang ipasabot ato nga, dili ka pwede magdugang. Of course, ang pista, katong daan nga pista, gipahunong na to. Kaya ilisan laging bag-o. Okay? Kaya inyo kubinant naman sa to pa, bag-o na pod. Mao na ang simbahan, magpili na po bag-ong pista. Mao ni mga pista na to ron sa Katoliko, bag-o na ni. Kaya katong daan, paundangan man to. Pwede ta makadugang diha. Og mga pista, mga kasaulugan. Kaya ang simbahan na may gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang itugot. So mo na nga ang simbahan pwede magkahimog mga disciplinary law, dugang, mga kasaulugan, para sa anang pista, pero bag-o na nga pista ayaw tong daan kay gipaundang na to. Ingon ni Pablo, mga seremonyal sa daan, undangan na, kay tama na sa krus ni Kristo na. Pero hinay-hinay wiya to nila nga giwala kay si Kristo gani tambong magsigig pista. Nga ingon ni Paul, seremonyal man na. Gitapos man ni Kristo sa krus. Ila pa nang gibantayan, Sabado galing gibantayan pa na nila, pero hinay-hinay nila nang giwala kay tanan lagi ilisag bag-o. Gawas atong dili pwede ilisan kanang mga moral law. Na divine law, para sa nang panapaw, dili na pwede mawala. Nga gibawal gina kanang pangawat, bawal gina kanang corruption, pangawat man na, so bawal gina. Pero kana lang adlaw ilisdan imbis Sabado, isag Domingo pagsimba, adili na siya, seremonyal na siya. So may mong usbo na. Inang dili pagkaog dugo, seremonyal na. Okay, kung di pa na seremonyal, ano ingon mas Kristo nga ipainom niya ang dugo na San Juan size. Gi-abrogate na sa Council of Florence, pero sa Council of Jerusalem gibawal pa na nila to respect the practices of the Jews. Ang Holy Spirit kagayon sa ila nga ayaw sa ninyo ning iwala ning kustumbriha nga magdili tas dugo, pero sanglit ang simbahan ay authority. Bishops of the Roman Catholic Church mo may successor sa mga apostol mo nang at the Council of Florence ilang gi-abrogate na kanang Jewish custom nga gidili ng dugo. Mo na explanation nato sa mga saksi ni Ubaw Iglesia ni Cristo. Nganong karon wala na ta bawali ana because of the authority of the church. Nga naa siya power anang binding and loosing. Binding and loosing sa mga ceremonial laws, disciplinary laws, temporal laws. Pwede na niya usub-usubon. Ang dili ra gyud mausob sa Katoliko kanang mga balaod nga naay moral essence, divine essence, para sa nang dili mangawat, dili na wadon sa Katoliko. Kanang ayaw pagpatay daw shall not kill. Kanang sa pa na kining dili manapaw. Moral na dili na usbon sa Katoliko. Kana arang pwede mausob. Bisan manggali atong gobyerno magdugang-dugang mga igbalaod, kilahi man na. Kila. Pwede po usbon nila i-amin. Naagali atong gobyerno pwede gili makahimo na ang mga obispo pa nga sumusunod sa mga apostolis.
The same authority ang gihawiran sa mga apostoles o ang gihawiran sa mga obispo. Ang dugo gibawal sa mga apostol. Pero base sa Jewish custom, dili direktamente nga giingnan silang Kristo nga kila bawal gyapon ni sa atong panahon, wala magingon si Kristo ana. To respect the tradition of the Jews sa ilang panahon gibawal sa nila. At that is binding. Sa ito pa, kung ako natao ko panahon sa mga apostol, dili ko mukaog dugo, dinuguan kay gibawal man sa maong panahon. Pero the same authority mapasa man sa mga obispo, kay ang saad alang kanila og sa ilang mga anak nasa buhat 2:38-39 pareha sa gahom sa presidente mapasa sa mosunod nga presidente. Nya kinsa may nakasunod sa katungdanan sa mga obispo o mga apostol, mga obispo man sunaas mga obispo ng gahom sa binding and loosing. Pag ingon sa mga obispo, oy, kining dili pagkaog dugo, ceremonial man kay kalanon man So, ato ning i-abrogate, undangan na to ning balaura kay mahimo taaning, natay gahom sa pagwala mo na at the Council of Florence, ilang i-abrogate na, kay dili na siya necessary sa tulumanon may tungod sa pagkamatarong. Kay pagkadaghang dili mo kaog baboy, dili mo kaog dugo, pero maot magkapog batasan. Ang kalimpyo sa sulod mo, yung gikinahanglan ni Kristo, dili ng kanon. Di ba? Ni Christian teaching. At the Council of Florence, murag sa Council of Florence, murag nahurot yun pagka undang tong mga Jewish custom nga pwede undangan. Council of Florence ba to? Kay katong baboy, daan naman nga okay na, no? Kay wala man na isguti sa Council of Jerusalem. Kaya ramang dugo yun. Unsa pa tong mga ceremonial dito nga gisgutan nila. Gawas atong panapa or kining sutong pakighilawas nga dili maayo o gibawal man gyapon na sa gisgutan man na sa Council of Jerusalem. Naaman na moral essence mo na ang gipadayon gihapon sa Katoliko nga bawal ng pakighilawas nga wala sa kasal ng fornication. Kay moral man na siya divine, dili ganawa doon sa Katoliko. Pero kanang mga ceremonial thing nga pwede usbon ang Katoliko na ay gahom ang Katoliko ana. Kay nga naman ang simbahan na ay gahom sa pagdili o pagtugot. That is part sa gaom authority sa simbahan. Sa pa kung dili ta motuos Katoliko nga undangan na itong pagdili sa dugo, sa pa wala ta motuos sa giingon sa Biblia nga ang simbahan na ay gahom ana. Di ba? Bisan unsa inyong idili dirisyuta, idili na ko sa langit. Ay inyong itugot. Nya maingon ra ba na sila? Hala, bali po kapiritas. Huwag mo ingon kayong simbahan, mangawat na taron, mangawat na puta. Okay mo, may gingon sa Biblia. Pero ang pangutan na diya, himuon ba po na sa simbahan Katoliko nga, okay na mangawat. Dili, oy. Nga naman, kay kung maghisgot kay itag pagtulunan, ako naman ang hisgotan sa miyaging Domingo, nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili gyud mahitabo nga masayop sa pagpanudlo. When it comes to faith and morals, nga naman, Holy Spirit ang gagiya. Mayon ka masayop pag ng Holy Spirit mo giya. Dili. Mao na nga kanang ilang giingon nga ang iglesia kuno ni Kristo sa pagsugod na apostata, tibuok na talikod. Wa nakapadayon kinanudlo na kunog di mao para nako blasphemy sa pagka dili masayop nga mugiya ang Espiritu Santo. Okay. Abi ninyo mga igsuon, si Kristo sa wa pa siya mo kayab nga to sa langit, katong naapa siya sa yuta. Iyag itong giklaro yun. Iyag yung giingnan amahan. Ako ning pangayoon sa amahan. Nga ang Espiritu Santo ipadala sa akong simbahan. Nga naman, sa may tumungan na, kay kung wala na siya, ang simbahan niya diri sa yuta, luoy kaayo kung walay mugiya nga dili masayob. Muna nga ang Holy Spirit, kinahanglan ipadala yun, gipangayo yun ni Kristo, nga masiguro yun nga mapadala, mo manggalin nga itong gisaulog ron, birthday of the church, kay ang gi-recognize yun nga birthday sa church katumang pagbubo sa Espiritu Santo, Pentecost. Kaya ang iglesia, God, kung walay Holy Spirit, dili na matawag og iglesia. Kaya ang tinuod nga iglesia, naagi Holy Spirit nga mugiya. So muna nga ang gi-recognize yun pagkatibuok, pagtukod sa iglesia katong Pentecost. So muna atong isaulog ron, birthday sa atong simbahan. Kay simbahan yun siya nga ang mugiya niya Holy Spirit mo nang dili gid siya masayop gis pagpanudlo about faith and morals. So mao na nga ngano nga ang iglesyang gitukod ni Kristo
gipasiuna gyud ng kuan kanang yung description nga Catholic kay mao nay gusto ni Kristo alang sa tanang kanasuran. Kay mao ni siya identifying mark gyud sa iglesia nga iyang gitukod kanang pagkalukop sa tanan. Kay ang kang identifying mark sa daang tinuhuan exclusive for the Jews, para ra sa mga Hudiyo. Mao nang gitawag tog tinuhuan sa mga Hudiyo. Okay, para ra sa mga Hudiyo. Kung hintil ka wa kay labot. Pero ang kang Kristo para sa tanan, para sa tibuok kalibutan, mao nang description na ang gusto ni Kristo itawag sa iyang iglesia. Catholic, universal, o alang sa tibuok kalibutan. Mao ni kay mingon sila nga nung paborito ninyo Katoliko man yun nga description. Kay si Kristo mo na iyang gusto. Si Pablo, lain-lain niyang description. Sakto naman po, iglesia ni Kristo, iglesia sa Diyos. Si Pedro po, pinili. Pero usara na ha, ka iglesia, dili na daghan. Lain-lain lang description. Paras ba na ako ba? Ako naman yung gibalik-balik. Ako daghan kong description. Veritas, Bobby. Pero sa radyo yun, naila ko nga Veritas. Pero ang akong yung ngalan nga gingalan sa akong ginikanan Silbert, yung gianggahan po kong Bobby. Dayon, tawag po ko ron og Veritas sa radyo. Tulo akong description. Pero dili ko tulo ka tao. Ingin po ng iglesyang gitukod ni Kristo. Mangutana ka ni Pablo, daghan kay siyang description. Pedro po, tawag niya chosen. Pinili. Pablo, tawag niya iglesia sa mga santos. Iglesia sa Diyos. Iglesia sa Corinto. Iglesia sa Thessalonica. Lain-lain ang description. Pero, unsa may gipalabig yun pag number 1 sa Katoliko, katog yung litok yun ni Kristo, katong iyang gusto. Yang asa man na itong mabasa, kana aramang Marcos 11:17. Nga ingon siya, nganlan og alang sa tibuok kalibutan, unsa man ang alang sa tibuok kalibutan, universal o Catholic. Sumuna nga, kadtong gibuhat ni Ignacio sa 110 AD nga, nganlan og Catholic, katumanan to sa gusto ni Kristo, itawag sa iyang iglesia kanang alang sa tanan. Kay mao na identifying mark sa New Covenant religion, ikumpara sa daan nga religion. Ikatong daan nga religion, ang ilang description, para ras mga Hudiyo, Jewish religion. Ang fulfillment sa New Covenant dili na para lang sa mga Hudiyo, kundi para sa tanan, sa para sa tibuok kalibutan. Muna ang gusto ni Kristo itawag sa iyang katawhan para sa tibuok kalibutan, kay tanan isakop, walay pihig. Walay pihig. Nya kanus ana nagsugod niya to pang 33 AD nya karon mao ni atong gisaulog ron. Then sa Juan 10:16, kinahanglan mo pasakop ta ani, di ta maghimog kaugalingon natong pundok kay bahin-bahin na. Bahin-bahin nang maghimo tag kaugalingon pundok. Nya magkauwat ra ba kay ngalan na mas Biblia. Na mo na dili ta magsusi ato ta kay pagbasa sa Biblia, uy born again basa mas Biblia, sakop dayon. Dili galitan na og kanang punduka, mo ba na ang nasumpay sa mga apostolis. Prasanang kang kibuloy pasaylo ako ha. Kang kibuloy yun sa ang pagkatinuod, anak. Ang tubag nila kay ang gitudlo na mas Biblia. Pero, tanawa, kanus aman nagsugod sa kibuloy? Hina murag 1975? 1978 ba? Di ko kasigurado, anak. Ang kang Villanueva, 1978. Di po ko sure, wa ko kadalag referensya, ani. Basta, duol-duol na, kanang kang kibuloy. Siya mo'y gasugod niya, pasanginlan si Kristo. Pagkadaghan. Kaya nga naman, kay waong po'y mutuugod nila kung dili nila gamito ng naas Biblia. Pero ang tinuod nga katawhan ni Kristo, nag-undergo na siya daghang description. So, ato na ning dali-dalion, sa sunod Domingo na lang kumuhisgot og larawan kay na kamsa na kus panahon. Unya, sa description pa lang, Catholic pa ko, pa kumaadto sa Roman, ug Apostolic, ako na lang ning dali-dalion. Niadtong 110 AD, na describe pag-ayo kanang pagka-universality sa iglesyang gitukod ni Kristo, pagka-lukop sa suwat ni Obispo Ignacio niadtong 110 AD sa mga taga-Smyrnians. Dayon, gidugangan ni og timaan description nga apostolic niadtong Council of Nicaea 325 AD. Unya ang gibasihan ana kanang Episo 2:20 nga ang iglesia kay nagsugod man sa mga apostol, mo nang pwede pod hinganlan o butang description nga apostolic ang Council of Nicaea. Mo na nga ang iglesia
nahulagway nga Santa, 1 Corinto 14:33, nahulagway nga Catholic o Universal o pangtibuok kalibutan, Marcos 11:17. Dayon, ang pagkaruman, awahin na ni siya kayo. Niadto ning 1545, sa Council of Trent, kining gidugangan og description nga Roman. Sa Council of Trent, niadtong 1545. By the way, asa galitag bersikulo nga anong butangag description? Jeremias 31:21. Butangag description o ilhanan ang dalan. Siya man ang dalan, si Kristo. Ang iglesia, dalan ba? Dalan. Buhat 24:14. Munang gibutangag description, gipunan og description sa 1545, sa Council of Trent, nga naman, para ma-identify na to asa na ang central office. Kay imbis Jerusalem, kay dito nagsugod, mabalhin sa Roma. Naman po'y propesya na. Mateo 21:43, buhat 2:39, buhat 22:21, buhat 23:11, katumanan, mabasa sa Roma 1:6-8. Mauna nga, gi-describe siya nga Roman. But pasabot ang iyang sentro na nas Roma, dili na Jerusalem. Yaon sa mga iglesia haron nga, ang sentro na sa Roma, Roman Catholic Church. So, usa na siya sa description. So, kung kanang imong iglesia, dili na siya Roman, but pasabot, dili na maotong gikan sa Jerusalem nga nabot sa Roma, dili gina tinuod. Inana man po ng muhiling kag kwarta. Dili man ka matuo kay, 500, saktog nimtag din. Dili ni mo tanahon ng mga ilhanan. Kadawat kag piki nga kwarta na. Mauna nga, sa katapusan, mga igsoon, kaya wala naman taigong panahon, basahon na lang nako ni kining sa The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Nga, sanglit, naan naman ang timaan na Catholic, Apostolic, Roman Church, mauna nga diri sa New Book of Knowledge, hisgutan yun ang mga deskripsyon na sa gitukod ni Kristo nga iglesia, no? Akong basahon na, The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. Mao ni atong gisaulog ron. Reference nga atong gigamit, standard yun, The New Book of Knowledge. Mao na hinungdan nga karon kay naan naman ang mga description na mao na nga ang description sa matud nga iglesia mao na Roman Catholic Church. Ang kumpleto ana na natuman yadtong First Vatican Council 1870. Wala man igong panahon. At angin ninyo ang sumpay ani uban na paghisgot nato sa mga sacred images sa sunod Domingo pohon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, pagkadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong ngalagads mong tulumanon. Silbert Donduyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side ni Luod ug Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.